Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ania na sab mga tumbagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Pagpatuman sa full face-to-face classes sa Cebu ug sa tibuok Central Visayas, nagmalampuson. Nahimong malampuson sa pagpatuman sa full face-to-face classes sa Central Visayas niadtong November 2, kini matud sa Department of Education Region 7. Kung diin, anaa na sa 98% ka mga tunghaan sa tibuok rehiyon ang nagpahigayon og full face-to-face classes. Gisiguro sa DepEd ang mga panginahanglan sa mga magtutudlo o mga estudyante, lakip na pud ang ilang kaluwasan pinagi sa pagpatuman sa health and safety protocols sa matag classroom. We consider the availability of classrooms and of course our teachers, the learning materials, and all other things related to how we conduct the whole face-to-face classes. Ana sa kapinduha ka milyon ang mga tinunan sa Central Visayas nga ni-enroll karon nga school year nga motungha pinagi sa full face-to-face classes gikan Lunes hangtod Biyernes. Nagpasalamat ang DepEd sa tanan nga mitabang sa pagpatuman sa face-to-face classes, lakip na niini ang LGU, government offices, parents, o ilabi na ngadto sa mga magtutudlo. We also would like to salute our living heroes, no? Our frontliners, our dear teachers for their commitment, for their sacrifices, just to ensure that our schools are ready, our learners are safe in the classroom. Alang sa Mayong Balita sa Cebu, ako si Hershey Claire Zaspa. Buglasan Festival, malipayon nga gisaulog sa mga Neg-Orense didto sa Negros Oriental. Malipayong gisaulog sa mga residente sa Negros Oriental ang Buglasan Festival karong tuiga. Mao kini ang gitawag na Festival of Festivals kung diin gipasigarbo sa kada LGU ang ilahang mabulokong kultura ug kabilin. Human sa duha ka tuig sulod sa pandemya, balik face-to-face na ang mga kalihukan sa Buglasan gikan October 21 hangtod October 30. Gitapos ang napulong kaadlaw na selebrasyon sa Festival Showdown ug Street Dancing Competition. Gitapukan sa katawhan ang kaning parte sa downtown Dumaguete City aron makalantaw sa Buglasan Festival Street Dance na nagtanyag sa laing-laing festival sa kada LGU. 7 ka LGU ang niapil sa Festival Showdown and Street Dancing ug punog kadasig ang mga festival dancer sa ilahang tagsa-tagsa na pasundayag. Apil sab sa atraksyon kada Buglasan ang LGU booth na nahimutang sa May Kapitolyo. Gipakita sa kada LGU ang mga produkto na gigama sa ilahang lugar. Gihatagan og award ang 3 ka LGU na pinakatsadang disenyo sa ilahang booth. Ni pasalamat si Governor Roel Digamo sa suporta sa katawhan alang sa malampusong Buglasan. Ang Buglasan Festival mao kini atong gitawag og Provincial Fiesta. Mao kini kahigayunan nga kitang tanan magsadya dinhi sa maong lugar. Gikan dinhi sa Dumaguete City ug alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan. Tara, magbuglasan na kita! Programang Kabataan kontra Droga at Terorismo o KKDAT, mas gipakaila pa dito sa Siquijor. Ang kabatanunan ang paglaom sa katilingban. Tungod ni ini, mas gipalig-on ug mas gipakaila pa sa Siquijor Police Provincial Office nga gipanguluhan ni Police Colonel Robert D. Lingbawan ang mga programa alang sa kabataan sa Siquijor. Ug uban niini mao ang paglusad sa kabataan kontra droga at terorismo kon KKDAT Club didto sa Basak National High School Larena, Siquijor nga gituuhang labing unang KKDAT Club sa Central Visayas ug ngani sumala pa sa tibuok nasod. Tumong sa maong kalihukan nga mas masayod pa ang mga estudyante o kabataan kabahin sa terorismo o droga aron malikay sila sa pagkatumpawag sa kalautan dala sa malimbungong propaganda sa komunista ang terorista ug sa kadaot dulot sa droga aron ang tanan magpuyo og hapsay, malinawon, malambuon ug mapanggaon sa maanindot nga isla sa Siquijor. It's so important for us, the whole community, to give our 100% support, guidance, and love to our youth so they can feel and see that we are fully behind them in attaining their dreams. Nalipay jud kayo nga na himo ni siya. In fact, dako kay ni siya gikatabang namo mga estudyante nga dili
saag sa sayop nga dalan. Ang paglusad gihimo uban sa kusganong suporta sa Provincial Government of Siquijor ug nagkadaiyang ahensya sa gobyerno, mga relihiyosong sektor ug mga magtutudlo. Dugang paniini, nagpasiugda usab ang lokal nga kagamhanan sa Siquijor ug makalingaw, maanindot ug libre nga concert for peace nga gilangkuban sa nagkadaiyang government forces and youth leaders isip halipay sa mga Siquijudnon kay tanan angayan malipay. Alang sa mayong balita sa Siquijor, ako si Ninya Rose Oxo. Ug ania usab ang maayong balita didto sa Bohol. Bansay sa Bohol Deaf Academy ang ilang mga estudyante pinagi sa Department of Science and Technology aron may kita nga kasaligan sa ilapohon nga pagtapos sa eskwelahan. Gawa sa tanyag sa special education, ang mga bungol ug amang o mga PWDs nga may kabilingan gipakaton sa pagbuhat og chocolates nga halos sa tanan favorite. Usa ka chance encounter sa social media nagkatagbo ang DOST ug ang administrator sa BDA. Dito hinay nga nahulma ang paghiusa aron mapatinuod ang damgo sa chocolate factory nga katrabahuan unya sa ilang mga estudyante. Pinaagi sa DOST Community Empowerment through Science and Technology, gibansay ang mga kabataan aron pohon aduna sila'y kadulngan. Ang CEST usa ka bugkos sa mga tabang pinaagi sa siyensya ug teknolohiya nga magpabarug sa maugmaron ug nagamhan ug mulahutay nga mga katawan. Pinaagi sa bansay sa panginabuhian aron maalsa ang mga kabus gikan sa kalisod nga kanila nagagapos. Dili sayon sa PWD ang pagpanarbaho, mao nga dako na og tabang ang gobyerno sa ilang bag-ong kahibalo gikan sa pagsangag sa tinamusang kakao aron may sikwating latok nga mahigop ug may chocolate bars ka nga masupsop. Sa mga komunidad nga ug kahugpungan nga buot sa DOST matabangan, kabahin sa panginabuhian, kalikupan, kasanihan ug nutrisyon, edukasyon ug pagpamino sa epekto sa nagkausab nga panahon, subaya ang inyong local nga DOST alang sa dugang detalye. Gikan diri sa Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nalingaw ra ba mo sa among episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. Kung mag-uban na punta, alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Unya mga higala, 50 days na lang, Pasko na. Ako si Rob Cabardo, kung mag-uban na punta, sunod simana.